Kini, nag-twerk ka na ba? Lagi like Miley. And guys, today's vlog, mga kami ng Gamarong. Yan. Tawag sa iba, Kuray. Kasama ko si Boss Paul, si Boss Kulot, si Boss Ikoy, at ang ating cameraman, si Tirog. Bro, hindi naman. Pita! Ah! Pitak na? Ni? Oh, pitak tayo, ma'am. Laman eh, cellphone. Pitakan. Cellphone ko na dyan. Cellphone mo? Oh. Tanin sa Nala. And guys, 1-0. Wala, tagal pa. Isiligan natin ng ganito. Putik. Lumaran ni. Lumaran guys. Oh. Ala? On. And guys, oh. 2-0. Yan. Yung JR. TikTok mo. Dah. Tahu, tinira na na, hindi naabot pa. Ano yung kumakabot na ito, guys? Yan guys. Magaling ano yan. Pumukay ng ano. Ago ka. Hindi makita dyan, buo dyan. Nalaan. Kumano ka doon? Naalam. Hindi naman nga ito. May nga to. Ingato na, kupukul Tan. Yan na guys. Malaki to. Ganyan kahirap mga ano. Kiray. Kiray. Idol man sa ni Kiray. Promise na. Noon. Dati kakasutan ano ko no? Sabi nito ni. Nalulon. Ano mo mangyari-yari yung bag na? Oh, yan guys, oh. Kiray to. Kurang yun. Sound effect. Sama na makikita. Ito mo. Ansa. Boom. Oh, guys. Kita mo na makikita ko. Nalakulot? Yes. Simpleng yes lang. Ganda. Uy. Kasi, Dito niya. Tanit. Halo Brad. Eh, basit. Nakasaring gang Babae. Sarada.
Babae guys. Doa pa lagi ko ano. Gali Spider-Man. Ipit nito. Dakol mo lang amin eh. Hindi pagkargaan. Nag-selfie ka na eh. Baka matambnil ka. Baling namin pa natin. Kaya ini. Ang isa ate ya? Come on. Yun. Dakol man manong. Basta hindi ka marat guys. Malaki. CCTV. Mag-aatan. Dakol mo lang amin eh. Ako ang kumbato pag sa butas. Pag ako sa butas. Dito nyo malalaman. Kasano? Ano ako na? Nagpay. Higa na pilat. Ataw. Teka lang niya. Hanggang kaniitan. Tukod mo na. Tugsulam. Doon eh. Buwis buhay. Apo! Abay, sa bali dyan nagpuspuan na Brad. Gimit. Ang kindi mo! Ang kinit. Biglang ginibot ka daw. Ranggas. Kaya nag-torque ka na ba? Lagyan lang kumali. At ang nigid kami. Naalan. Flex na lang yung rato na, flex. La position to bench body. Pang! Nangirimbarat nyo ito. Natukol munsan. Kalagit. Basta ako pinangalan na tayo may saan. Talaga maalan ano, kasi nasa kastan. Naalan. Pinuyod na. Ipay. Eh, nagbasa eh. Sa man ni kanigid na. Ipit guys. Kanina ka ba? Oh. Nagbasa. May ate, nagdok may ano, naglapsat. May ang jawan. Udah makatakas to, nag-iipay. Alamog! Tingnan nyo to guys. Baby Jom! Apig ba? Wow, ang laki! Datan ni. Tama lang, kumparang to. Ano lang. Ang paminduhan na ta. Ibig mo. To guys, spider. Ay, teke. Wala. Spider-Woman. Lay. Lalaki. Wala na kaari. Siguro meds. Yeah. Datan ni, kumaran ni. Diyan. Datan ni. Oo, magkakata mo. Kumurong mordetan ni. Kalaki yan, nung kargara ata.
Baka. Nice one, sir. Tumor mga atin eh. Manala. Mana, Brad? Oh. Nagbasay. Ni, mga asi ka. Tapos tutok tayo dyan. Alam ikang kulot dyan. Yan guys, ipapakawala natin. Ni, malalam pa ilang Para gano'n. lumaki. Dagtan. Ito, kulti yung ulit. Anong pas mo? Kapi mo dagit tau. Lah, ipakawalam ka naman ito na. Papakawalam. Oh. Ayan. Ha? Tagtagbata mo na. Tigid ka man. Tapos daw pinigyan tayo dito. Kamu lang ang pinit. Ang sigala na po sa baho. Ibatan mo. Hanggang kami sa gudon. Yan guys, hukayin natin. Garbison guys. Diyan. Garbison Ito na guys, oh. Oh. Pura. Ito guys. Dapat akong kan. Ini. Sa balde ko mahapigan. Yan guys, lilinisan na natin itong nakuha. Bali yung ano, bali yung lilinisan, yung lulutuin lang guys. Yan guys, lulutuin na yung ano, ulam, yung kuray. Ganyan magluto. Black na yung kaldero. Buksan mo. Yan. Eh, gargar. Gumagala pala. Yan. Oh, woo! Tara guys, kain. Saya akal. Tatap picture tayo pa yan. Kaya tumanti kapit yan ko. Papapad. Nakred ate ko. Kape. Dito man ito pinangtanong mo ni medyo nakaganda. Tagawin na.